Panalangin alang sa bagong tuig 2025. Daghang salamat, Ginoo, sa grasya sa kinabuhi nga nakaabot pa kami sa bagong tuig. Salamat sa pagpangga kanamo nga kanunay mo kaming gibuligan sa imong mga grasya. Hilabi na sa among mga panginahanglan sa matag adlaw. Salamat usab sa pagluwas kanamo gikan sa mga sakit ug disgrasya. Gikan usab sa mga kalamidad. Gikan sa mga daotang tumong nga ni kanamo. Ug gikan usab sa pagpakasala. Ginoo, gihangyo ko ang imong pagpasaylo kanako sa tanan kong kalapasan, sa mga sala nga akong nabuhat, ug sa wala pagbuhat sa angayan kong buhaton. Gihalad ko kanimo, Ginoo, ang tanan sa akong kinabuhi. Sa imo ako nagasimba ug nagasalig. Wala ko'y mabuhat kun dili imong pagbuot. Akong giampo nga unta tultulan mo ako kanunay sa tamang dalan. Hinaot nga mabuhat ko ang pagpaubos. Hinaot usab nga kanunay akong magbadasigon sa pagbuhat sa tanang tahas nga gisalig nimo kanako. Ihandom ko nga unta makapalipay ako kanimo. Pinaagi sa mga butang nga akong pagabuhaton. Sa mga pulong nga akong malitok. Ug sa mga huna-huna, mga laraw, mga tumong nga akong mahuna-hunaan. Limpyo, limpyo usab ang akong huna-huna. Nga unta sa kanunay, magpabilin akong ligdong ug masaligon nga anha kanimo. Ug kanimo lamang. Daghang salamat, Ginoo, sa mga grasyang nadawat tong niaging tuig. Hinaot nga magmalampuson ang akong mga tumong ug tinguha. Buligan mo kami sa imong grasya, Ginoo. Lakip na ang akong mga mahal sa kinabuhi. Ang tanan akong mga kaigsuonan, hilabi na katong walay nagmahal kanila. Ang mga masakiton, ang mga nangita og panarbaho, ang mga naglisod, ang mga adunay problema sa ilang mga relasyon, sa ilang kaminyoon, sa ilang panimalay. Hinaot nga hatagan mo og kaayuhan ang tanang mga sakit. Hinaot nga adunay pakig-uli sa tanang mga nanggiaway o kaha wala nagtingganay. Limpyohi, Ginoo, ang among mga panimalay gikan sa mga dautan nga naa sa palibot, sa mga maluibon, sa mga taong adunay pagdumot, sa espiritu, sa kangitngit, pagdumot, walay pagkakontento, sa mga espiritu, sa sakit nga nikaylap dinhi, hayagi kami kanunay. Ang imong kaluoy naghatag kanamo og kusog nga magpadayon sa pagpanginabuhi. Salamat, Amahan. Salamat sa grasya, sa pagtuo nga aduna mi dalang panan kanunay. Ug ikaw, ra gayud, ug kanimo gayud, gitugyan ko ang tanan. Amen.